Sa laing balita, gipahigayon ang joint maritime exercise tali sa Philippine Coast Guard ug sa ilang counterpart nga Vietnam Coast Guard sa kadagatan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo? Tumong sa joint maritime exercise nga mas mapaligon pa ang pagtinabangay sa nasod aron aduna usay mas epektibong pamaagi sa pagtubag sa mga kataragman o emerhensiya sa kadagatan. Dinhi sa Karkar Bay gipahigayon ang joint maritime exercise tali sa Philippine Coast Guard o sa Vietnam Coast Guard. Tumong niining naasoing pagbansay-bansay ang pagpalig-on sa interoperability sa duha ka nasod. Nagtutok ni sa tulo ka aspeto ang search and rescue operation, maritime pollution exercise o firefighting exercise. Unang ipahigayon ang simulation sa sunog o rescue operation. Gipakita sa duha ka habig ang ilang katakos sa pagpaong sa sunog gamit ang bomba sa tubig. Kusog kaayo ang pressure sa tubig nga gipasirit gikan sa Vietnam Coast Guard. Gisunod sa abdayon ang maritime pollution exercise din gigamit sa Philippine Coast Guard ang spill boom aron malimpyo ang oil spill sa kadagatan. Bisan tuod og medyo napakgang ang exercise diha naputol ang spill boom, malampuson og gihapon nga napahigayon sa duha ka nasod ang maritime exercise. Maupod ni ang makatabang nato para sa atong interoperability sa ilaha kung naatay ma-encounter nga mga insidente sa dagat na kinahanglan og search and rescue, kinahanglan og firefighting og nahibaw-an man nato nga kung malunod o malubog ang usa ka barko ay naay posibilidad nga magkaroon ng oil spill. Miabot ang Vietnam Coast Guard sa Cebu niadtong Lunes subay sa Memorandum of Understanding kabahin sa nasabutang maritime cooperation nga gipirmahan sa duha ka nasod atol sa state visit ni Presidente Bongbong Marcos sa Vietnam sa miaging tuig. Sa miaging Abril lang, ang Philippine Coast Guard mibisita sa Vietnam alang sa maritime exercise. We discuss kung unsa ang progress sa among mga engagement sa ila sugod nga napirmahan tong atong Memorandum of Understanding last year og amo pong giplanuhan kung unsay mga activity namin in the future, particularly sa 2026. Sa pagbisita sa VCG sa Cebu, naatol usab sa pagtayog sa linog diin gihatag nila ang 32 ka sakong bugas alang sa mga biktima sa linog. Ganyan buntag ipahigaan ang send-off ceremony sa Vietnam Coast Guard sa Pantalan human sa joint maritime exercise tali sa duha ka nasod ug pagkahuman ni diretso na sila pauli ngadto sa ilang nasod. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.